paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Kunakon ka, napan ka manan nakichismisan niya. Kahit awan mo't nga minti maaramida, di mapanak makichismais. Anya nga awan, nagaduti maaramid. Di kag mula-mula di tarubayan yung itinatang. Ay na marekwanang adda kwarta mi kinibadong ko nga igatang mi itinatang. Kano nagngina ita ti presyo tinatang. Urepe kang inaan adda igatang may. Ay kabayadam nga rudan atay utang yu dito istor kaw. Tado makwartayo ako nam. Na, kunak man no nakabayad akaon. Na, nakabayad nga. Kano saan? Ay aguray nga ragten nakalaan ije balay medye pagbayad kaw. Agsubli ka ah. Wan, anya kalakit din aya. Idi na panalawas. Ingka rin ni Marituyang o may nabayadan tay utang na dito'y tersenak. Ngam di mo nagsubsublen, Maray. Ay, mama, ti kamot ngamin kan kuana. Ay, inururay kong agsubli. Rabiin, ngam awam malangan. Kas tadayjay ako, Marita. Kas lasaan ka anarwam, marikwanang. Ay, sapay saanan na nagpakpakita kanyak manipod iday. No sa dino ti pagpagnaan na. No kas di amapan makichismes kadagiti gagayem na. Papanamanan tuyang. Ijay ayan dagiti gagayim ko ah. Agmalmalam ka manan ijay. Rabiin to manan no agawid kan. Apay kumangay. Saan kamot abibyangan no agpatpat nagkamakin inom ka dagiti ko kumparan. Agawid ka amasapa tao may kaaglutaw. Diyak kayat nga agawid nga wan masang petak amakan. Inak man lang sao kalasaw. Ha? Apay adi talikod ti pagnaam. Ay, diyak kayat ti magnadita sangwanan. Makita nak ni kumarek akwanang singir nak tumaneng. Ibagang padagiti ka barangayan. Tabay parit ti aginom iti arak no alas 9 ti rabi ay. Naibagak day tayo din kadakwada ang kail. Ng madulat tamot ti agiinom iti rabi ay. Ibagam manan na. Ulitak manan. Wan atap no mapalagi panda. Nangruna da siya pari badong. San adumdungan. Day ta kumparim ti kababangatan alakay dito'y barangay tayo ang kail. Nagrigat abagbagaan. Maray, apay ang magmagnaka di talikod ti balay may. Ay kumaray mang short katak nga may. Ay kat shortcut mat dito'y kalsada. Na shortcut dito'y likod maray. Ay na, nakasamsamak dita. Ang mga no adaulag amang tukkaw kanin ka. Awan mo't siguraw. Ay, maray! Ha? Adaulag dita sang wadam. Ay na maray! Ay, patayin na ka na! Ay, dak! Alununan na kunto'y ulan! Ay, ang mabitlaan. Kaya baknin tayo. Ay, dara sa maray! Ay na, mataya kaon! Ay, mabalon ni badong ka! Intay! Intay! Kas kamot lang nakakita iti alalya. Ay na, adaulag iti likod ti balay. Katukkawan na ni Marituyang. Anya? Ay, ingka pa tayon dya ulag. Aqua. Anya akwa. Tumakder ka ditan Gusto pa kat kabutan ko. Ulag to kit din. Ay, unay kan intay. Asino ngay nga rot timang patay iti ulag. Hindi ko araw. Ingkayaban. Ay. Papanam, Chip. Ay, ayabanak ni Uncle Kao. At da kanong emergency. Saan na ko nakasapulan? Ay, saan? Kabalak na itaw. Naturidak. No kasapulan ti assistant.
Ayaban nak, Chip. Saan ko akasapulan ti assistant? Sige, inakon, jeep out. Ayan si emergency angkan. Ay ni na matuyang. Ada iji likod ti balay. Ha? Adalang gaya mi jay. Anyang iti aramiday. Ayabak. Nanatuyan! Saan? Ah. Ada ulag iti sangwanan na. Ulang. Dakal uno ba snight? Ay, indak nakita ah. Apay ngay? Mabutang nak. So pinaiyaban ka ta sikat timang patay iti ulag. Ah. Siyak timang patay ang kail. Wen ata chip tanod ka. Ha? Ay, iko ang amin ang kail. Kasla mabutang ka ah. Ay, sana ka mabutang. At daya ka butang ka. Ika nga ron patayan di ulag. Ay, inuigas ni Aba. May turod ko apatayan. Ah. Ang ulag mat dayta. Anja? Ay, amo kong teramidag. Mapanakaon. Ay, umayo patayonin ato'y ulag. Mga nutok kawan na. Nanatuyan! Ay, ayan mo kwarag. May mo patayonin ato'y ulag. Apay ang nakakidam ka. Ay, mabutangak nga ro diti ulag. Denggam da ito ibaga. Anya. Ilukat mo da kita matam. Mangkita kayo ti pagpangaur. Panguram da ita ulang. Sika kuman natin umay mang pangaur. Kuha nga main. Ay, tulungan da ko na, kapitan. Kwaraw, ayan mau. Ayan mo ngay kwaraw. Ay, na, kawan naksan to'y ulang. Ay. Ang kahil talaga ajak may turod ang mapanpatayin ti ulang. Siya ka lang ay. Mabuti nga. Ang mga nutukawan na. Asino nga timang patay iti ulag. Ay, inaklangan ayaban ni Tata Bataw. Bala, darasan. Siyak, ti katuturudan dito'y kabildatan. Aya. Awan ka buteng kaw. Uray ni kumparik a Kapitan Inteng. Tata Bataw! Ay, Tata Bataw! Waraw, umay ka, tagsyat tayo. Ay, umay kayaban. Ha, apay ngayaban nak. Umay mo isalakan ni Nana Tuyang. Ha, apay nito yung kaw. Basta, umay kan. Darasan! Tuyang, adak dito'y. Ay, apay nga da ka dita. Umay ka dita o itapatayom da ito ulag dito isang wada. Ha? Dakal na itaulan. Dakal. Ha, si Kaki di may nagtakrot kan. Kugtaram latan. Sika nati umay mangkugtar. Ibaon nakmanay. Kunak man no naturag ka, salbag ka. Ay. Ayan na nga ayan ni kumpare nga Inteng. Paray! Parinteng! Ayan nan nga ni Batingteng. Tata Bataw! Saan ka kanwa na tagaray? Taapay, Aglamlamang ni Uncle Kao. sa dino ti paglimlimangan na. EJ Cabinet. Pimanaw ka din ti ulag. Apay nga glimlimang ka dita paray. Umay ka na patayon di ulag. Da kayo. Mabutang ak. Sika na Tata Bataw. Patayin mo ti ulang. Badaw. Nakmanlangay. Nakpanguray, day tanga ulay. Badaw. Umay kan nagbayag kamutan. Maya ka Dawit ko apangaur. Ay, pang-ura mo na. Sapay, medyo jak makita. Taray, nakainumak to yan. Pang-uram ka dain. Yan na! Yan na ikaw! Apay ati gurong ko ti pinang-urbawa. Kunak no jay ulag. Guro mo madyayag to yan. Ay, badayin ka ulang! Badaw nga yan! Kaya't mo pa iti umadayo ah. Saan ka makapanaw na biyag salbag ka? Yan na! Yan na ikaw! Yan na ikaw! Natay di ulag to yan. Napangur ko ti kastawnay. Yan na ikaw! Ah. Na ito'y matmay sama na nasakak ti pinang-urbaw. Ay, di kanigid. Ay, kunak man no jay ulag. Napananan ngay jay ulag. Ha?
Ay, sus! Napandita sa akam! Anya! Ay, tuyang! Papanawam dahi tanga ulag! Ang mga nualumunan nak! Papanawam! Mabita ang tapang urak! Pag-urang ka nga ulag! Yan na, tuyang! Ay na! Ni badong ko ti simublat a binantayan jay ulag, maray! Anya! Ay, imakar ijay sa kana! Ay, una yan. Ay, naglemang mat dainting kan kwarag. Ay na, umay kukumaidayaban! Ala, siya kon ti mapanmang patay iti ulag. Ah, kabailang maray! Ay, kat asino kumapay nga ay. Ay, awan mo't ti sabali, ama ibaon. Ayan lang nga si mga rayat kanya. Aray, ada akon. Siya, timang tulong kan ka. Nagturid kan, maribanang. Ala, agmulagat kan. Awanan jay ulag. Ay, awanan, pimanawan. Awan mo't ti makitak nga ulag dito, oy. Ay, urayak lang na bang aran. Napananan nga'y. Ay, naglemang siguron, aparay. Agasamot ngamin ti panagpukpukaw itay ni Marituyang. Kastamot tan ti panagpukpukaw mo. Natitilang siguro iso apimanawan. Urayak lang na usawan, maray. Kit ayan na ngayon ni Tuyang kaw. Nagawid siguron Ni kumpare nga'y. Ha? Ada pa'y laang iti ayan ti cabinet. Naglemang ijay. Uncle, rumor kan dita cabinet. Nagloko kan. Apa ya parwaran na? Awanan jay ulag. Ay, napanan na. Nagawitan na. Sigurado ka Awanan. Ay, rumwarkan. Rumwarka ditan, inteng. Mga tayaw. Mangan ka nun. Oops! Nagalistukan na rin mo rin ti cabinet. Di mo dilawan, kwarog. Amom lang arudan aday tati pagalistuan ni Uncle Mo. Naa! Timangan! Pinatay mo dyan ulit, bana? Dakal jay ulag, kanteng. Ha! Subli-subli? Da kayo kumatirumbang anapan ijay likod anang birok. Kanang patay iti dayjay nga ulag. Di ko harong nga ron timbaon ko. Imbagak mat kininana to yung tirumbang nga ramidan na. Eh, di na inaramid. Na, ay, nakababain kayo adwa. Ulag laang, kabuteng yaw. Ulit kun kunap. Kit nung nagita dagita. Ha! Apay nga mina naglawa ti paraangan danana to yang. Naglawa pa'y jay kalsada. Nga magnapay lang detalikaw. Unak no kagatin nak jay ulag. May sakamot at akraw. Nay, apay akas tatibagam. Kit insalakan kami ta. Anya ngay salakan. Makitam da iti gurong ka. Nagsakay gapo iti panang ang urbaw. Kit uray siyak may. Pinangur mo itigurong ko itay. Naglastog kang agsasaw. Ulag lang, di mo pa'y mapatay. Laklaka amaya, ti makagat ti ulag. Sika kumati nang isalakan kanyak iti dayjay nga ulag, badawng. Ha? Nagkuna ngamin king ka, amag naka di talikod ti balay. Ada nga rod ilamlam mga. Ita, siyak manan ti pabasulam. Ay, imbaglakit din ata dinak tinukkawan dayjay nga ulag. Nabalo kakit kuman adi na oras. Naglawa ngamin di takalsada. Di taka kumaanag na. Dayta katikon ko nak. Ayat na lamay mga nak. Ikarigatan na timag na di talikod. Ay, win nga road, mare. Imbaglakit din, tasaan at tinukkawan di ulag. Ay, jakmat ungtan kat no makisarita itinasayaat. Ay, Aywan, damag kwa si kakano tinang tulong kang kwa na. Idi na pa nakitiayan na nakapanawan jay ulag. Nangalaak pa'y ay ti pagpangur ko kuma. Anggam awan matan. Mabutang siguron amag na ditalikod maray. When magnasiguron iti kalsada. Awam mo't sa bali pag naanan, malaksid no kayat naman ti makasabat iti ulag.
nagadukay man nga umay umutangan. Bigat pa'y laang ngam umay kay umutangan. Marikwanang! Nay, marito yang. Imbag man, tasan ka nagnadita likod. Nagado ka numat ti dadakkel ka nagita nga ulag dita. Ay, mabuto nga kun maray. Iso nga umaya ko nagbayad. Kasta, mare. Da kayo nalalay nga umutang. Tuladan nyo ni Marituyang. Umayang bayad ay. Aywan. Agbayad kayo mutal iti utang yaw. Ay, dandani kan na isagmak na natoyang. Ti utang ngamin kat naskan abayadan. Adi mo kat ilumangan. Iti kasta, makautang kan tumanan. Ala sigay, diton tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.